Ano ba? Dili-dili lagi ta diri kay manguha tag bayabas. Tanan na. Sagot, na gani kaputi ang duha oh. Aning puti kay sumpa man ni. Sumpa gani. Ano manguha tag bayabas? Wala ba sa mga hayag man rin, wa man manguan. Naa lagi. Wala lagi na unsa man. Ko, namahadlo ka yam sige. Hindi pa mo agi diha. Gani, dali na. Nga ra dali kay wa pa gani. Asa man ka? Asa ka? Nakoy atuon dito. Ayaw jud pag-agi Anak, agi. mangga kay daghan kaayo diha ka nang na sige kasaniban. Totoo man mo. Labi na pres Ngano nimo. naaman mo diri? Uy, wa sa Wa dili. ka may agi. Ayo oras admi. Kanay na igan juga kay puti ka nya. Kanay kita na ng YouTube nya. Kita imong leads. Isang tamo eh. Totoo man ang istorya unya sa unang panahon pa man ha. Maka Totoo. Maibgan lagi ka kay pres mo o prehas mo puti. White lady. Pero kami nagputi ra mig sinina kay para di mi maibgan. Ayaw jud pag-agya ng mangga. Totoo na. Totoo na. Ala ka. Totoo man man ang istorya sa niban eh. Gahi adyo. Sige jud ka mo to. Ate kung totoo eh. Ah, sa pagwala oy. Bahala na siya. Bahala sa bugin mo. Dali na to. Gisa. Laki ko tuon gisa. Unya ka. Di agi jud ang buang. Ang amaw. Lolo. Awang amaw. Wa jud agi sa may mangga. Ala. Awa na, awa na. Ala rasa. Awa gisa. Hala, tabanga! Tabanga dito! Uy, tabanga! Uy, ikaw may gusto niya! Tabanga! Taysa ba? Taysa ba? Ano na tayo go? Gisa. Tele, lagi pagkakaagay! Uy! Gisa. Gisa. Ala. Buhay pa kasi! Ay, uy. Tabang. Ari diri mo anak! Mo anak ay! Ha? Kay ikaw ari diri! Laoy! Wala! Wala! Wala ari diri! Di eh kaninya! Lamian. Sabi na. Di Kita. Lawas. Hamis juga yo. Hamis. Makatilaw ta to pwede na matay. Ah, pwede na oy. Pero ay lansa kay bisin ori makatilaw patagbalik ba. Ako mo gyud. Grabe pagkasinaw kay mimis kayo. Mimis kayo. Mamuls ba? Mamuls kayo. Oh, tambis. Si Jisa. Si Jisa man na. Pakita mo pare kinasanipan ni. Pare ba? Pare ayaw sa buhi. Dili kay dalo na to sa ilang pare. Pare ba? Hoy! Panguha mo pare. Sige magkagpurti lang kapuya. Pare mi no ah. Pare me. Kapare mo! Kapare! Pare. Kapare! Pare pare mi no ah. Ilaw! Ilaw! Pare! Agay! Nainaisan! Wala na lang! Kuya sa boy. Kinsa ka? Magpatulong ni Jisa nila. Dako kay pangagilong ane. Di ba? Ha, kuyawa gud ane gud. Hamis hamis pa. Hamis pa sila. Tugal sila. Uy tao. Sila. Dali ka. Dari ko. Kagabugata gud ane. Dato sa may kuan. Ayo abaga. Abaga. Oh. Wait, nang ginawa ni Tits. Bro, muka sa nila. Ni ba ni? Dili! Dili! Isa! Dili! Isa! Dili! Dili! Ay! Nasa niban. Isuti yo akong anak! Nasiban og pito ka panukuan. Dili ko ganaan niya! May eka! Wala kay dakdak. Lay dakdak, dakdak, ina dakdak, dakdak ka. La! Ikaw ganaan niya kay batimog daong! Si patingnaw. Isuti akong anak! Isud! Wa gani sila ro nako sa dagway ba. Ina suloy batik na. Mabatay mong mga daong! Unsa man akong anak ni ay? Unsa man Eh, nabali man, nabali. Bayok, bayok. Ayaw na yung tuyo ka! Dili! Butang! Ibutang! Ibutang, ibutang. Bugani, bugani, ibutang, ibutang, ibutang na. Una na. Di ko ganahan niya! Sa man intang Kami kay ganahan nimo. Oh, ganahan mi nimo. Ganahan mi nimo. Naunsa man niya akong anak? Kusog lang pito ka espiritu. Espiritu nga dautan. Kami bahala niya kay bahay kay mga pare man Pare mi. may mga pare. Basta mga pare mi ay tuwa na pag-introduce sa pagka-father. 10 years ang father Oh, sa Rio, mga pare father mo, sa Rio. Oh, Father Boyong. Popay kumbinto. Barugan. Pero 10 pa mi nag-10. Tambalan, tambalan ito. Father. Mga butakal mo! Pare. Ay ko, ma'am, mas maayo, ma'am, mugawas ka kay para dili masuhong ang among kanang orasyon ani ba? Orasyon. Ikaw! Bago na ni mo giyot ang baka! La. Grabe ning insud niya. Uy, insud oh. Lord, eh? Dili ay tuwa na. Dili natin mo. Ikaw sad! Gitorture ni mo ang anay! Di na tinuod. Na tinuod. Di na tinuod. Di na tinuod. Gawas, ma'am, gawas, ma'am kay. Oh, amo ni tambalan, tambalan nimo. Anak! Ang puwitan mo! Oo. Ampuan mo. Ano na imo anak? Ayaw, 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 taon. Gawas, gawas. Gawas in town. Gawas, gawas among tambalan, gawas, Gawas, among gawas, ma'am, tambalan. gawas, ma'am kay. Kami bahala ni, kami bahala. Kami bahala ni, kami bahala ni. Amo ning orasyonan, orasyonan. Orasyon. Bay, itong orasyon mo, bay. Wala na ba? Silat na to, bay. Kay una, Ang siplano niya! ako ay una kay Grishin kay ako. Nagatumar ko Robios, Robios. Unyasa! Ako ulian, wag tang lagi ning wag tang lagi gawas. Wag tang lagi guniti guniti. Unyasa! Kunit ko, kunit, kunit. Agi pabura. Wait, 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 wait. Ako, Kinsa man mo? Ma! Ma! Ikaw na, anak! Nauna na dahil ka, anak! Panganak pa ko! Grabe, grabe, grabe. Orasyon ako, ma'am. Oh, orasyon. Tinugos ko nila, ma! Wa! Tambalan. Gitambalan, Orasyon may Ikaw nagada. akong anak! Wala! Anak si Jackie! Abi ko pare ka! Nya anong kahubuman ka? Pare makaka! Init kay inyong balay unya. Oh, why aircon? Airlock ra. Dala gila sila plano na ko ma! Dili mo tinuod nga mga pare! Wala pare. Anak ko pare! Inyo! Pare ni away kumbinto. O pare kumbinto. Ay kapal pa mi dito. Layas! Layas mo. Layas mo, layas! Ako, milaya. Hoy! Ah! Hoy! Hoy, pader! Pader, balik sa pader! Kada sa nipan sa nagpanang pader! Saka! Nasa liban. Oh, pader! Saka! Pader! Nasa liban na sagda. Nasa liban na sagda. Inaog, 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 inaog. Nasa, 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 nasa. Iyo, gagani! Iyo, gagani! Masaliban tayo! Ano ka, oy? Pare ka! Di ara na koy. Yang ano ka, ka? Ha? Ke, ke. Oras. Katawa pa lang mo. Yato na ito, ihunong! Kaya ka. Uy, di ato ihunong na ito. Isa din ba? Lawas ko. Ay, nakajubiga. Ibutang. Ay, ibutang. Sa ano. Ang cameraman sige. Hawak eh. Pagdayang-dayang na ay. Bantay ba Pagdayang-dayang. Hilom ko. Ang kuwan ko ba kay gisakit kayo lagi.